glory to your name. Ginoo, ipasalamatan ka namo sa mga panalangin nga muna angkol. Ug Lord, i-honor ka namo Ginoo sa mga paghatag. Tungod kay Ginoo, ikaw ang Dios una nga nag-provide ka namo. That's why, Lord, we give thanks to you, Lord God, through this offering, Ginoo. Tungod kay wala din mo pasagdi, wala din mo biyai, Ginoo. Ug kanon nimo nakita ug nadungog among gikinahanglan sa matag adlaw. Father God, ikaw ang Dios nga padayon nga magapanalangin sa imong katawhan nga naa diri karon. Lord, ikaw magatagbo sa matag kinahanglan sa matag adlaw-adlaw, financially, Lord, emotionally, even Lord, physically, labaw sa tanan, Lord, spiritually, Ginoo, nga kunoy na mong kuptan ang imong mga saad, sa mong kuptan ang mga pulong, Ginoo, sa pangadlaw-adlaw namong alakaw ni ining kalibutana. Ginoo, ikaw ang Dios nga mag-bless ni ini nga mga offering that, Lord God, this will be used for the extension of your kingdom, even, Lord God, sa imuha nga plano para niini nga ministry, Lord God. And let your name be glorified, Lord, sa amo nga paghalad. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Maglingkod ka, magsuon. Ato palakpakan ang kaayo sa Ginoo, pagkita ka-appreciate sa mga tulong. Tulong nagdalag kinabuhi sa matag usa ka nato magsuon. O kanunay nato inumduman. Dali ra kayo ang panahon na natakaroon sa ikatulo nga Domingo sa bulan sa Agosto o sa itong pagkinabuhi ng igsuon ang bulan sa Agosto giginganlan siya nga tigkiriwik ng igsuon or giginganlan nga kanang kinagisudan nga bulan ng igsuon. So muna nga kanunay tangkapit sa Ginoo nga bahala unsa kalisod ng bulana walay malisod sa Ginoo kung ato na ang Ginoo nga igsuon. So padayon ta sa ato ang nabatasan nga panagtigom alang sa kahimayaan sa tunggoy nga Dios. Ug ato inumduman kanunay ang ato ang buluhaton sa Domingo sa hapon ato ang discipleship mga igsuon. Usa na siya kapag paligon sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Una kanunay giawhag ang katawhan nga kung kinsa kadto na panahon nga maminaw sa pulong sa Ginoo sa Domingo sa hapon, you are welcome to join with us mga igsuon. Dili lang kay sa ipili ang mga tao nga mo i-join kung dili tanan welcome ang dunay panahon nga mohatag og panahon nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Tungod kay importante ang panahon. Time is gold mga igsuon. So muna samtang duna pa kami kinabuhi nga mosulti sa pulong sa Ginoo nga magtudlo mga igsuon. Bisan tuod na una-una mo nga dili mitakos nga motudlo or dili mi maayo motudlo. Apan kanunay gisunod namo ang pagmando sa Ginoo nga samtang may kinabuhi pagkatahom sa mga tiil sa mga tawo magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga welcome jud kun dunay kay panahon. Then alas 2 na siya hangtod sa alas 4 mga igsuon. Ang atong prayer meeting ato kanunay hinumduman mga igsuon matag alas 6 hangtod sa alas 7. Ang among oras atong Wednesday sa among prayer meeting na move sa alas 7 mga igsuon. O kanunay nato inumduman basi nakainon mo kay wala ko naka-post sa GC mga igsuon. Kanunay nagpadayon ang ato ang prayer meeting o nagahangyo ko nga sa inyong panimalay. Kinahanglan mo hatag jud ta o pundo jud ta sa muhunong jud ta sa bisag unsa ka daghan tag buluhaton hunong jud ta sa atong buluhaton anang orasa ato ang prayer meeting. May igsuon duha at duha o tutulo nga maghisgot sa pulong sa Ginoo ana siya sa taliwala may igsuon. So pag-ampo sa imong kaugalingon anang orasa tun kay ang mga nagtigong anang orasa apil ang imong ngalan sa mga pag-ampo may igsuon. Then ato inumduman ang matag Sabado nato nga practice ilabi na sa mga music team kanunay kung na-appeal man ka sa music team, please be alert, awake mga igsuon. Sa inyong practice, ato ang practice anang orasa ayo pag luya-luya. Ipakita nga ligon ang Dios imong gialagaran. Pero kung luya ka, nagpailara ka ang Dios imong gialagaran, luya pod. Nagpailara na nga si Lord wala na muhat nimo kung nagkaluya ka. May problema sa wala, gigutom man ka o busog. Kinahanglan ipakita nimo nga ligon si Lord nga imong gialagaran mga igsuon. Kung kay ikaw ang frontliner, sa to pa ikaw ang the-drive. So ipakita nga angayan o takos ka para dinang dapita. Kung na may nagsulti nimo nga dili ka takos,
una-una aba na authority ang iyang mga pulong para nimo. Kung walay authority ayaw ihatagi o dako nga punto sa imong kinabuhi. Paminawa ang pulong sa Ginoo, paminawa ang tingog sa Ginoo. Then mga igsuon ang ato ang kanunay ang ato ang kada general cleaning matag first week sa bulan ato na inumduman mga igsuon. Kung doon naman sa inyong kasing-kasing or una-una nga doon na mo mga panahon nga gusto mo nga magpaadtos yung panimalay aron doon ay gusto mo manay prayer sa inyong panimalay, ayaw kaluya, ayaw kaguol, sampit lang kay na ang Ginoo mamuhat aron makaadto sa inyong panimalay nga mo hatag og mga pag-ampo nga igsuon. So mao ra gyud na tungod kay gidesign ta sa Ginoo aron mubuhat siyang mga buluhaton sa kanunay. Pinaka-importante mag-inampuay gayud kita kanunay mauna ang bunga sa pagsalig nato pagsunod sa Ginoo, ang pag-ampo pagbasa sa iyang mga pulong. Dili ta maglangan mga igsuon. Magkita-kita kita pagbalik sa sunod sa Domingo alas 9 hangtod sa alas 11. God bless you all. Manindog ta sa ato ang katapusan nga awit. Ato iawiton ang katapusang awit katagbawan o kahuman sa ato ang katapusang awit. Pwede mangita tag partner laki-laki bayi-bayi ang ato iampo sa bumura nga panahon ang atong igsuon magunitay magampo and paghuman closing benediction ni Pastor Nunay. Paghuman sa awit, find your partner bayi-bayi ampo siya ug laki-laki paghuman sa awit. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Imong pulong. Yes. Bigas sa katagbawan, walay katapusan, pagkahinlot na tarot-tamo. Yes, Lord. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Una ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Una ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Ibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Ibait ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw o Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko.
God be all the glory. At sa day ang tanan, ang ginumatay ang mata ko sa usa. Hallelujah. Lord. Hi, Jessica. Next time na ano ka ha? Say hi. Susunod sa Multipraise TV Pasigari channel, ka. we are Nga ikaw may pinaka-bright sa to tanan. worship. Ngayon dumi kung ikaw pinaka-bright sa tanan, wa ka nangalaga sa Ginoo, sakop gyapon ka sa dominyon sa kaway. Sakop gyapon ka sa dominyon ni Satan, mga igsoon, because ang word nga cleverness, ability to understand and learn, kung wala nato na napagamit sa gingharian sa Ginoo, sakop ka sa kalibutan. O kining kalibutan na under the dominion of Satan itself.